September 11, 2020, Friday. Mass intentions for 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions: complete healing and speedy recovery
of Father George Militante, SDB, Father Felix Furlan, Sister Gina Fernando, Jacinta Patalinghug, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Mark Bukiron, Nonoy and Bernadette Irizarry, Arnold Piner, Albina Biol Clemente, Cappadocia Cala, Danilo Arguelles, Lenny Lumantas, Marianette Cabrera, for the spiritual strength, safety, protection, and enlightenment of Pinili family, Dakay family, Gamboa family, Liamedo family, and Obiso family, Yvonne Jorin, Antonio II, and John Albert Bismanos, all crew members of Super Trader and Renante Saludo, Joy Guitard and JC Guitard, Purificacion Ala, Josephine and Paula Enriquez, Jocelyn Tabuso and family, Luz Bimindayap and children, Cesar Clemente and Doctora Perla Ernacio, William and Shoni Miranda and family. Successful operation of Michelle Abelia and negative result of cancer. Special intention for Jeremy Rowena for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Michelle Lee Carlson, Maxine Lord Abadia, Naluwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Josephine Castro, Miguel Castro, Nadal and Desua family, Carmen Chudakay Pinili, Purita Lee and family, Bruce Lee, Graciel Senisa, Lorenzo Lee, Flora May Bibilio, Amor Lee, Honrado family, Doloricon family, Austria family, Jade Aldrich Honrado, Sherwin Lekit, Maya Adriatico, Lourdes Chu, Rose Chu, Bandoy Sales, Cebu de Mille Incorporated, Luz Bimindayap and children, DM Commercial and Yapi Treats, Lourdes Segundino and children, Pura Ann Marie, Raymond John Alain, and Jobert Benedict, Sigmund family and Bulyo family, Terdes family, Dulce Alquesa, William and Shoni Miranda and family, Mrs. Cornelia Uy and family, Sigue and family. Birthday of Edward Ferdinand Cuenca, Mark John Perez, Father Alan Ross Banogon SDB, Milagros Woodrich. 65th birthday of Teresita Lantixe. Happy 4th anniversary, Sigue and family. For the eternal repose of the following souls, Ernesto Fabriga Jr., Chris Pogalion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Reynaldo, John Carlson, Celeste Lienos, Jose Protasio, John Carlson, Reverend Father Faustino, Memerta Melanio, Mila Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio, Cayetana, Pura, Jose and Ben, Florence, Epimaco, Martelino Sr., Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente and Lourdes, Aladia Barcelo, Rolando, Graciano Pinili, Estanislao Dakay Jr. and Sr., Ronald Chris, Carmen, Nenita, Felix, John Philip, Gregorio Sr., Federico, Alan Chiquita, Artemia, Anita, Romana, Daniel, Pedro Llamedo, Isidaria, Narciso, Benancio, Santiago,
Victoriano, Honorato, Rufina, Rosalia, Diosdada, Perlita, Eduardo, Rogelio, Salvino Pinili, Vicenta, Ansing, Tayang, Aurelio, Maura, Anastasia, Esteban, Pedro, Rufino, Crispina, Natividad, Ori, Maximo, Antipas, Eutychia, Francisco Sr. and Jr., Pilar, Henry, Lydia, Irish, Flaviana, Pelagio, Rudy, Perpetua, Jose and Saloma Padriga, Henry and Maria Tessa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chonglim, Luciano Medalla Jr., Jose Agagon, Lisel Ningasca, Florentina, Primitivo Sr. and III, Perla, Marcelino, Porfirio Jr., Purificacion, Virginia, Marcelina, Dodong Manuel, Rosalia Lopez, Frank Sr., Basalo Guitard, Benedicto Dumagit, Agnes Nieves, Danilo Castro, Gundrano Jr., Gundrano III, Santos, Clara, Nicomedesa, Danilo, Gay, Maureen, Stephanie, Emeterio Dichu, Rodolfo Lorenzo, Salvacion Baring, Venancio Baring, Rafael Villacarlos, Francisco Dominador Jr., Emma, Salvacion, Vivencia, Virgilio, Reynaldo, Wendel, Filimon, Lucio, Angel, Damiano, Dominga, Priscilla, Fortunato, Juan, Lourdes, Romer, Remedios, Robert, Liceria, Carmelito, Mercedes, Florencio, Father Ramon Leopoldo, Albina, Reyum Jr., Reyum Sr., Sara, Nena, Herminia, Gerardo, Ligaya, Ernesto, Griselda, Marichu Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Bienvenido, Vicente, Caridad, Vicario, Rudy, Felipe Sr., Socorro, Felipe Jr., Paquita, Cesar, Julita, Carmel, Jerry, Mario, Michael, Piano, Meling, Ben, Lilia, Veronica, Judith, Rafael Sr., Pasita, Rafael Jr., Ramon, Francisco, Apollonia, Benny, Esther, Rene, Bobby, Jesus, Andrea, Leandro, Berting, Mario, Bebe, Segundo, Susana, Nicola, Presca, Bating, Paterno, Paulina, Mandang, Pacifico, Sixta, Dulce, Carmen, Mario Jimenez, Jose Protasio, Ligaco, Albert, Jesus Sr., Olympia, Felipe, Saturnino, Maria Corazon, Dan, Victor, Albert, Francisco, Erwin, Euphemia, Potenciano, Eli, Theophistes, Sigfred Jose, Justiniano, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Tertulliano, Natividad, Alger, Consorcia, Danny V, Grace, Danny A, Beneta, Saturnino, Tenebro, Vitaliano, Deo Gracia, Crescenciana, Gregorio, Perfecta, Honorato, Ruperta, Primitivo, Chiapista, Romulo, Jeronima, Agustin, Guillerma, Albert, Olympia, Juliana, Julia, Rosalia, Leonila, Emilio Sr., Emilio Jr., Leonardo Sr., Leonardo Jr., Honorato, Virgilio, Inocencia Marie, Peter Angeles, and Consolacion, Aurelia, Lucrecia Sr. and Jr., Lily, Dan, Joseph, Rodolfo, Concordia, Potenciana,
Milagros Tranquilino, Amaury, Vicenta, Pedro, Democrita, Eli, Damasa, Andoy, Tiapista, Paulino, Vebina, Benaventura, Francisco Sr., Robustiano, Benjamin Sr., Agustina, Josefina, Cipriano, Danilo, Paulino, Tiapista, Policarpa, Perfecto, Webina, Benaventura, Miguela, Wenceslao, Paulina, Agustin, Alessia, Dolores, Eufemio Jr., Marcelo Sr., Eufemio Sr., Danilo Espinar, Pete Jefflin de Gracia, Paul Caleb de Gracia, Andrea de Gracia, Celestino de Gracia Sr., Porfirio Espinar Sr., Marisa de Gracia, Delphin Largo Jr., Porferia Cabreros, Ben, Brian, Ruth, Telma, Ruth, Robert, Roberto, Asun, Boy, Susan, Bloni, Sarah, Ray, Linda, Raul, Rufino, Shiana, Mariano, Loling, Mario, Linda, Pablo, Joe, Jose, Lore, Rodolfo, Dario, Bitod, Pabling, Jennifer, Joy, Raymond, Susing, Deling, Charlie, Munda, Antonio Uy, Benjamin, Isabel, Vicente, Pantaleon, Serelina, Dioscoro, Miguel, Ele, Vicenta, Concordio Sr., Consolacion, Esther Villaver, Corning, Asing, Lino, Fidela, Eboy, Peran, Baliling, Elena, Bening, Isabel, Ion, Odette, Jaime Vicente, Karina, Emiliano, Bienvenida, Inigo, Eugenia, Zenon, Eduarda, Antonio, Jennifer Ivy, Maximo, Estrelita, Rufina, Isidro, Dionisia, Edilberto, Hanaina Marie, RG, Marcelo, Leonora, Celestino, George, Lawrence, Saturnino, Mamerto, Elaria, Abayap. Death anniversary of Mike Cordner, Jaime Vicente Lakang Arañez, Leonora Atamosa, Dominador Villacarlos Sr., Digna Villacarlos, Father Alfred Coliandro, SDB. 40 days for the soul of Maximo Daclan, 40th day of Castro Chua Sr., 9 days Novena Mass for the soul of Ambrosia Pioquinto Mandapat, 25th death anniversary of Leonito Dacuyan, 90th anniversary of Lucrecia Osorio, all souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Palihog manindog. Kalipay
Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Maigsoon maginulsol kita sa ato mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-unon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among amahan, tan-awa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas, ug himo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dad-a kami nganha sa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Wala ako'y katungod sa pagpasigarbo, tungod lamang kay nagwali ako sa ebanghelyo. Sanglit gisugo man ako pagbuhat ni ini. Alaot ako kung wala pa ako magwali sa ebanghelyo. Kung kinabubuton pa ang pagtuman ko sa akong buluhaton. Makapaabot unta ako nagantihan. Apan sanglit nagbuhat man ako ni ini. Ingon nya nakatungdanan ko magpasabot kini nga gisugo ako sa pagbuhat ni ini. Busa unsa may suhol nya mapaabot ko ang pribilehiyo sa pagwali sa maayong balita sa walay pagpabayad ni ini, sa walay pagpahimulos sa akong mga katungod, sa akong paghago, alang sa ebanghelyo. Dili ako ulipon ni bisan kinsa, apan nagpaulipon ako sa tanan, aron madani ko ang labing daghan. Diha sa mga huyang sa pagtuo, nahimo akong huyang sama kanila, aron madani ko sila. Busa, nagpahiuyon ako sa tanang tao, aron maluwas ko ang pipila kanila, sa bisan unsang paagi. Gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita, aron makaambit ako sa
panalangin ni ini. Sa walay duha-duha nasayod kamo, nga sa lumba ang tanan mudagan. Apan usara kanila ang gantihan. Busa paningkamot kamo daghan, aron gantihan kamo. Ang kada magdudula, niya nagbansay-bansay, nagsunod sa hingpit niya disiplina. Gihimo niya kini, aron makadawat siya sa purong-purong niya malaya. Apan kita, naghimo ni ini, alang sa usa ka purong-purong nga dili malaya, hangtod sa kahangturan. Mao kini ang hinugdan, nya midagan ako, hangtod gayod sa dag-anan, og sama ako sa boksingero nga dili magpatakag sumbag. Gimanso ko ang akong lawas, pinaaging mga sumbag, o gipanton ko kini, aron nga dili ako isalikway. Human, ako mag-awhag sa uban pag-apil sa bangga. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo, Diyos nga gamhanan. Pagkahigugmaon ang imong puloy-anan o Ginoo, Diyos nga gamhanan. Ang akong kalag nangandoy o gihidlaw sa mga kahawanan sa Ginoo. Ang akong kasing-kasing ug akong lawas, nagasinggit alang sa buhi nga Dios. Tubag. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo, Diyos nga gamhanan. Bisan ang guriyon nakakaplag og puloy-anan, ug ang sayaw sa usa ka salag nya kabutangan sa iyang mga piso. Mauusab ang imong mga altar, o Ginoo sa kagahuman, akong hari ug akong Dios. Tubag. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo, Diyos nga gamhanan. Bulahan sila nga nagapuyo sa imong balay, kay sa kanunay nagadayeg sila kanimo. Bulahan ang mga tawo kansang kusog mao ikaw. Mag-uswag sila gikan sa kusog ngadto sa kusog. Tubag. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo, Diyos nga gamhanan. Kay usa ka adlaw ug usa ka taming, mao ang Ginoong Dios. Nagahatag siya sa grasya ug himaya. Dili maghikaw ang Ginoo ug bisan unsang butang nga maayo. Kanila nga maglakaw sa kasing-kasing. Tubag. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo, Diyos nga gamhanan. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. O gisultihan sila ni Jesus nining sambingaya, ang buta dili makaagak sa laing buta, kun buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. Apan kung ang tinun-an makatapos na sa iyang pagtuon,
may sama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtanaw ka man sa puling sa imong isigataw, apan wala mo tagda ang troso diha sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isigataw, ambi, ako'y pakuhaas sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa troso nga anaa sa imong mata. Maot, kuhaa una ang troso nga anaa sa imong mata, aron makakita ka pag-ayo, ug makuha mo ang puling sa imong isigataw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Maayong buntag kaninyong tanan. Mga kaigsuonan, last Sunday kita giawhag sa pagsulti sa tinuod, kita giawhag sa pagkorek sa mga sayop nga binuhatan sa atong isigkataw, tungod kay pinaagi niini ang tawo nga nagbuhat og sayop magiyahan sa insakto. And aside from that, ultimately, maka-create ni siya og environment sa atong katilingban nga maingon nato nga truly conducive for growth and learning. However, bisan pag kita giawhag sa Dios niining bahina, kining pagsulti sa insakto, kining pag-correct, of course, no, in a very loving way, no, sa atong isigkataw, still we must be careful in going about it. Kining pagsulti sa insakto, kining pag-correct. Ug nganong, why is it that we need to be careful? Tungod kay naay mga situations nga sa atong pag-correct, sa atong pagtabang, kita di ay hinuon ang sayop, na bali di ay. Kita di ay hinuon ang angay nga unang sawayon. Karong adlaw si Jesus nag-ingon, nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isikataw, apan wala mo tagda ang troso diha sa imong mata. Ug siya mipadayon sa pag-ingon, kuhaa una ang troso nga anaa sa imong mata, aron makakita ka pag-ayo, ug makuha mo ang puling sa imong isikataw. Mga kaigsuonan, if we are to be truly honest with ourselves, makita nato nga masayon nato ang pag-blame sa uban. Mas dali nato nga makit-an ang sayop sa uban, whether sakto na o dili. Mas sayon nato nga manaway sa atong isigkataw. Apan, lisod kaayo ang pag-angkon sa atong mga sayop. We tend to think nga ang atong gituhuan mao gyud ang insakto, ug ang gituhuan sa uban nga sukwahi sa atong gituhuan mao ang sayop. Mga kaigsuonan, unsa man di ay ning troso sa atong mga mata? Unsa man ning nakahatag og problema sa atong pananaw? Kini mao ang daghan kayo mga biases nato, no, tungod sa atong mga previous experiences. Doon na natay mga biases sa mga tao, sa palibot, sa kinabuhi, sa atong kaugalingon, even sa Ginoo. Mao ni sila ang mag-prevent nato nga makakita ta sa insakto, sa unsay tinuod, nga makakita ta kung unsa gyud ang naa sa atong atubangan. Mao ni sila ang maghimo nato nga sarado or closed-minded, kanang dili ta makita og klaro sa points of view sa ubang tao. Di ta makita, ug tungod niini magtuo na ta nga kita pirmi ang insakto ug ang uban sayop. Tungod niini dali ra kaayo tang manaway sa uban ug tagsa ra nato susihon ang atong kaugalingon. Mga kaigsuonan, kung sa niaging Domingo ang Dios nag-awhag kanato sa pagsulti sa tinuod, karong adlaw kita gipahinumduman sa pagsusi sa atong kaugalingon, nga magmatinud-anon ta sa atong kaugalingon, nga makabaton ta sa kinaiya nga mapaubsanon. Kay angay natong hinumduman, tungod kay niining pagiha lamang nato tinud-anay nga matabangan ang atong kaugalingon ug ang atong isigkataw. Amen.
Palihog manindog. Kitang katawhan sa Dios sa ningkamot nga makabaton sa hiyas nga maalagaron ngadto sa ato isikataw. Sa matag pag-ampo moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa mga kaparian nga magmakanonayon silang musangyaw sa maayong balita, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga pangulo sa atong nasud, nga ilang ipatigbabaw ang kahusay o kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton, nga natapta niining COVID-19 virus, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga makasulod na sila sa luna, nga giandam ni Jesus, alang kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Langit no nga mahan, misalig og milaom kami, nga imong ihatag kanamo ang amo mga pangalyupo, kanimo pinaagi sa imong anak nga si Jesus, among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Palihog manindog. Maigsoon pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamo, alang sa pagdayeg o paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan o sa tibok ng santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw o gugma, himua kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios.
angay og matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli, nganha sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awin. Palihog mangluhod. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mga espiritu aron pagsantos ni mahagasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas umihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug Panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo, si Kristo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi o galis sa kaluwasan,
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo maghiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francis among papa, ni Jose among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-as silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyambana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindong. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo na ana sa mga langit, pagdaygunan umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuon, inisayuta maingon sa langit. Ang kanganon na mo sa matagal lang, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunuan luwas sa kabi sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang amo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ipakita tang pag-inigsuunay. Kalinaw. Palihog mangluhod. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Dawa
Manindog palihog. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento naghatag kanamo sa kalan-on ug sa kinabuhi, kininggasa sa imong anak magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod palihog. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection. Holy Mother of God. Prayer of healing to Our Lady of Lourdes. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comfort of the afflicted. You know our wants, our troubles, our sufferings. Cast upon us a look of mercy. By appearing in the grotto of Lourdes, you are pleased to make it a privileged sanctuary where you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. We come, therefore, with the most unbounded confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of our requests, especially the end of COVID-19 pandemic. We will endeavor to imitate your virtues, that we may one day share your glory and bless you in eternity. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ug manalangin kaninyo makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dalang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Na Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon o karon.
Maganunta kami lunaw diha sa dughan mo. Hari nga gamhanan, hari sa tanan, walay tupong ang pagmahal